Ay di bangag sa kuan ay di bangag sa ubos. Kini mo akong kauton. Kani dako kini soda ni. Dako kini sod. Di kundi ni kagang yun eh. Kagang yun eh sinta kuan eh kundi damang. Soda ni. Yap, dami nagunitan ako. Sa kani? Mo na dagoy ni. Gihon. Atay. Sa mi nang gunit man. Ngunit yun, ngunit siguro nining kuan nami kahoy gud na gamot ba? Ngunit is gamot. Ataw kung kutong kauban di kay di makuha na og kura usa. Putyok. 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 Oh! Tapangi ko diri di maipo. Sa libang bako! Anda sa agen mo. Putyok. Anong tuhanan nga? Tawag libang patabi mong tubol ta. Huwag pa kayong gawa. Pagdali diya kay patindak kuha ni makabuhay ni ron. Oh, bantayin sa na diya. Kapuya bantay ani uron makabuhay ni. Ina, nilog ako. What worry ya? Oh. Unsa man sa tuhanan ka? Produha ni mga bong. Pakikipagawas ng tubol ta. Woohoo! Sama mo ni. Pagdali. Ato na ko. Asama na ang gimong ba? Sabi ko kaya oi. Sabi na yung bang kalibangon pakita. Bunot mo na! Ako may klaro ni oi. Saan sa napuntahan ng bunot niya? Gutom na kapigil lang. Patay, hindi na tangkaw na, mali tangkaw na. Ay, napagkong, hindi man yung kabuya, napagkong. Dali, wala, dali. Ay, aanin to. Oh. Bawal na to ba na? Palit sa tayo, gutom kayo. Gutom ko kinila. Dito dapat, sinagindahan ito. Dito ba, gutom na kayo eh. Mingaw man ang lugar. Kung may bumos po sa bayo, yan. Ito kasi sinagindahan. Ano mga tindaw? Hindi ako may tindiro, asang tindiro ni. Ayo! Basta ko, pizzeria! Dong! Ako may tindiro. Gutom na ba kayo? Oh, tara tayo. Oh, ay! Dong, kapating magkaon! Dali tayo, sa aming tindirohan, nagsige may duwa. Naninda ka, gutom kayo. Gutom kayo, palit na eh. Ay, hindi mo palit. Hindi na nga ko ano ron. Ito na ko, Big. Ayo! Oh! Adong na! Saan mo na yung baligya? May palit ah. Saan mo na ang tindahan ah? Marami din magpandre. Mga junk food din ang publikya, boss. Pila man po na ang junk food mo. Inihip-hip na ko. Mahal-mahal, kuhunan. 200 ang kuhunan ako, ano eh. 200. Oh. Di mo din yung palit tari ay. Kung Numpra ko narabi na mo eh. ng mahal ah. Numpra ko na sa kuhan, carbon. Layo kay kong kumprahan na eh. Kay. Dito kay makasip-sip na gamay ba? Kani, pila mo ni? Ana, si Kanha na siya. Kuha na siya, madara na siya mga 20 mil na. Nindot niyo, kaya nagtingog man. Oh, dito na kay. Hindi mo nang i-on siya. Dugay ka na malubat. Ang baterya na, 100 MP. Time sa. Dili mo din ni mawaya mo toyo, gigotom eh. Magkaon na mo toyo, dili ni cellphone, ngano mo. Oh, ayun, ikapong cellphone ako. Kay. Sorry. Nandito na. Sorry. Pagkaon na mong gyari. Kanay ako. Sige lang ni. Sa gatos ang usana. Ah! Mahal kayo? Sabi mahala ni. Hindi mo dadangyo. Layo Kaya gid mo na, ni. layo ka nagbiyahe. Layo gid ni Pait gipalitan na. di ay. Ang control niya eh. Na kay pagkaon nga pang tubag. Kaya na ako diri. Ipyap.
black chili, red chili, Oh. halo-halo. Nya, Pero bao siguro ni kuning halo-halo. Halo. Halo. Bisa halo. Halo. ini guro. Oh, mao ni. Halo. Halo. Yung halo-halo, dagang may sud, klase-klase man yung may fruit salad. Baligya lang ko yung 120 lang. Sinansya akong 20 ani. Sa gatos ako, kuha ni. Kumpra ni. Ika na kwarta diha. Ha? Tag 120 mo kuno. Na kwarta diha. Minta ra ang kwarta dre. Si Pinta nya. Ako ko 50 sa gatos ra. Ako na lang yung sige. Oh, hangi mo na ko. Pwede na sad. Hangi ora man sa kusad. Aw, duha ra may kuan ani. Kay kung di sa ka mapahangyo, amo sang utangon. Oh, ayo sa kutangan ni boss di. Narami mi dia. Tara Miss Dol, pero kay maluoy mo sa misa naninda. Hangyo lang mi. Oh, Di ba di na madaog ka ng upat sa gatos? Umpat sa gatos. Kansi ko na boss. Tulo lang. Tulo 100. Tulo 100 lang. Sige na lang ay kay usaman nga Okay. nakinahanglan man ta kay gutom kayo. Dagan sa flavor. Oh, kani halo-halo landa ano mo Halo-halo, salad na ni. Palita. Nga, nasa ko'y tubig dire. Gahawon mo. Impi. Ako na impi. Nakaman ka dito. Mura mag kuan, mura mag nakainom naman din ng tindiroha siguro. Kay na may impi yung gikuan, gibaon-baon. Gusto palit lang tayo, gutom naman. Halo. Dali, tulog na. Sige. Araw malipay tani. Kay padung naman sa paskusan. Tagalidana. Haon ta. Saan tayo? Kaon ta. Isa man din nag sugo ni mo dahil nga maninda ka nga rin. Oo. Wala ko tubuan ingom dia kung papa sa una nga. Nag-asa ko din na pwede ra. Hindi ra. Oh. Tabangan lang tan ikaw no, yung ingon gali nga nga nawa kay halin ina giutang gurot. Sa mula ko ingno na ako ang papa. Ina lang dito ang atong wan. Ako ganyan na lang sa ko ko halin dire. Kung kisay nasa inyo ha ba mangita. Na mangina nasa inyo ha mangita sa halin ina nga. Ina nga mahalin kita pangaran ng kaon. Sige. Kaunon ta ring mayo. Nami ka uban ito mo kay lang kanamo. Pwede ra. Naka na ni pulutan. May pa. Na ina lang sa imong papa nga. Nalibang ka, mo gibiyaan. Biyaan dagat, padung naman dako. Wa ka bantay naalod. Sige. Sige. Ano hayo. Kami kanya kay libo bulandaan na niyo. Oh, Halo. naman niyo buwan dayo. Kaon na. Hindi kayo. Naman yung kayo halo yun. Oh. Wa na gid mo gutom. Tambalan kita ang gutom. Ninyo naka hindi ro. Oh, wala pa ko minyo pero napi uyab ron. Kasi uyab nimo. Nakatalisay. Bila. Asa man talisay pi. Sa city ba layo kayo? Talisay city. Oh, may mga dagagkuan di ba? Balik lang mga sabo ba? Tangki ba tangki? Aw, oh. Dungog pas balita na tangki. Yeah, una pinakagrabe ko niya ako nang. Tangki talisay. Dahil to nguyab. Nakasaya ron. Wapa to nguyab. Oh. Ako di mo pumilig ko pagod. Basta nalay ko ng naong ba niya. Pabiling balay. Ang mabilis na balay. Hindi pa sugdan og lain ba? Di mayo mo sitag. Pili no, ang importante nga ikabiling sa balay. Oh, pa naman hindi tayo kaya. Balay ba yung Bahala di gwapa. Basta ikabiling og balay. Ano? Oh. Sakto kayo. Muni nindot. Nami may makaon sa ano? Oh, lamig kini. Doon na wa na gid mong gutom. Kayo. Kato pa day. Namay na day kato mong uyab. Ah. Ako mamayo eh. Ingon. Ay. Hindi ta ko puhunan doon. Dita. Ina lang ko mamay kato kay mutampo ra ko
Tulo ka case kay amigo naman ta kay imo manggipakaon imong tinda. Sure ka na, boss. Tulo ka kiss, Jun. Oh, tulo ka case. Tulog ka kis. Soft drinks? Di oy. Case ba case yang tulo ka case akong itampo kanang adto gid sa lips. Akong case nga itampo. Nulugot ka na, boss. Kapatay. Ay, Ayaw na, boss. ay, gusto ko, boss. Istorya raman niya mo ah. Anong kailangan kong gawin? Lingaw ng kuwan nila ni. Tinda na hulot na lang ako diya kung magbayad sa ilang kuwan. Taon nila. Tumiyab niya ay. Kasi mo, gusto tulo ka case akong itampo. Ayan eh. Muwang lang dito nila na. Gusto ko sila ilabas dagat bro eh. Matay. Grabe lamias tinda ay. Lamias ganoon. Wala yung butong lagi. Ayan yung matuhan. Ay, murang. Hulot ako tinda niya. Wag niya ako nagbayari. Ay, lagi sa ubos. Mas nindot mo na kaya yung tinda na hurot. Kamu dua. Okay, ba't ito? Tayo na muna ko. Tindiro mo rin maglasubog. Kasadyo gimana ko? Wati ka ba yan? Ito na may! Lagay sa lips. Atong itampo. Isa. Kaya pa'y tinda. Wala pa'y tinda. Ay, ayun, sigkatawa na ka nag-shooting ta. Ay, sim kataon unsa man taon mo klaro ninyo yung mga kuan may mga kinki. Nangita ko kahoy. Ako'y magkakaw dito nga. Doon na ba na'y kagang nga alimango nga di alimango. Lamang. Klaro. 1 2 3 start. Unsa ni lugar diri master? Unsa ni lugar diri master atong vlogan? Murag kuan mo guring gado. Murag Kami daghang talisay. ha? Nani sa kuan gado? Amo ni talisay. Ani Talisay sa na guro ni diri. di talisay diri. Kuan man din no kanang Wak, ilawom sub ilawom sub no. Langsog. langsog. Ulang sub diri ko unsa man dagay. Bye Sid bye. Hindi ta rin. Kana nito sa kay hangin-hangin nindot kay libangan nito. Mastermind. Shout out guys. Yo, What's up guys? Kamera tulo diri ron. Shout out lang ko sa among mga kauban ron nga. Wa mo tunga. Wala gyud jud taon ka kuan mo waka sabay na mo diri kay busy sila sa trabaho. Kamera tulo. Nag-repair sila ron sa kuan. Ilang tangki. Kamera tulo diri. Ako si Vic Rizada, ug siya Arbi ata mo sa o karing usa. Mark isit ka baluna. Oh, so kamera na diri guys. Shout out na mo ni. Shout out ko tong taga siyudad sa Malingin, Barangay Gaas. Angelina Labay. Shout out ni mo dia. Angelina Kabasa, shout outs. Ya, taga kuan. Shout out ko sa taga Matampaw. Shout out po ni Junali Abilis. Asturias nga analisa. Shout out ni mo dia. Analisa Maipos. Og ni Junali Abilis nga pinakagwapa. Geraldine, shout out. Tugog Annalyn, shout out. Shout out yung tanan mga nananaw dia. Mga hayop kayo. Joke lang. Oh, shout out din sa mga Sa mga kamix. subscriber o mga viewers na mo. Salamat din sa inyong pag-tanaw sa mga video. Oh, kung tanaw sa game mo, ayaw sa inyo ibuan forward na subay-subay di ba? Katong bago pa na ipiyak kita ka. sa mong channel, ayaw kalimot og subscribe nya. Like, share lang para sa nga Oh. makatabang-tabang sa mo na mo ba. Okay, pobre kami. Daghan kami i-upload ng mga video. Sa mga walang sawang sumusuporta sa amin. Pobre sa labas sa loob, maganda. Shout out ako sa akong kababata da sa Dan Bantayan Maya no sa Dawis. Si Rina Joy, Ronalyn, kemudian mga tanang kababata na sa kanila. Laban sa akong mama na ada sa Maya. Sa Barangay Kugon. Kugon, kuburan. Okay, good. Oh, shout out din ko sa mga tanaw sa mga video day. Merry Chris Aguanta OFW. Ana Rizada o Mabit Rizada mga OFW. Tanaw lang mo sa mga video kay para Tara, nito. kawawa ang inyong mingaw diri sa Pilipinas.